Usa ka lola nga naningkamot gihapon luyo sa iyang edad ang usa sa mga naka-benepisyo sa Kapuso Barangayan on Wheels. Aneng report. Sa pagpanghatag sa GMA Regional TV ug hinabang sa Barangay San Juan, Agdao, Davao City, among naila-ila ang 60 anyos nga si Nanay Lereo Talibong Palor. Sa iyang edad, nagapanginhas pa siya, nagadawat og labada ug nagapanglimpyo sa mga balay-balay. Matud niya, ilabihan iyang paningkamot para sa iyang apo ug bana nga dunay sakit ug dili na malihok ang kamot, hinungdan nga wala na kini nakatrabaho. Busa, dako iyang pasalamat sa hinabang nga nadawat. Dako gyud kay salamat ning inyong gihatag sa ako, ma'am. At least makapahuway kog laban na kay naapa man ni. Salamat jud kayo. Ang mga sama ni Nanay Lereo ang rason nganong padayon ang pagpanghatag sa GMA Regional TV ug hinabang, ilabi na sa mga naapektuhan sa pandemya pinaagi sa Kapuso Barangayan on Wheels. Ang matag relief pack inubanan og mensahe sa paglaom. Busa, ilabihan ang kalipay sa gatusan ka benepisyaryo nga nahatagan og grasya. Malipayon mi sa gihimo sa GMA Regional TV sa pag-apod-apod og mga food parks sa ato ang mga beneficiaries. Taliwala sa pandemya, saad sa GMA Regional TV nga inyo kaming katambayayong aron mo barog luyo sa pandemya. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.